Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Unidos, Plaridel, Calamba, Balyangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisay na ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa New Loc, Plaridel, ug kang Ma'am Priscilla Madura and her husband Sir Dodoy Madura nga nag-text nako informing me that they are following our program dinhi sa kahanginan. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat Kapitulo 16, versikulo 30 hangtod sa 31. Ang giingon diri: Human sila gipagawas, siya nangutana, mga sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas? Ug sila mitubag, saligi ang Ginoong Hesus ug maluwas ka, ikaw ug ang imong panimalay. May the Lord bless the reading and hearing of His Word. Adunay usa ka batanong lalaki, mga kahigalaan, nga mitawag sa akong number ug nangutana kung unsa bagayod ang kinahanglan niyang buhaton aron siya maluwas. So pareho sa pangutana sa Philippian jailer sa atong teksto. Puno sa kahadlok ang iyang kasing-kasing ug hunahuna, labi na karon kay dunay COVID-19. Mga kahigalaan, ang maong pangutana, gipangutana usab sa gwardya sa bilangguan didto sa Filipos kang Pablo. Sumala sa gikaingon ko na sa atong teksto. Ang giingon sa Philippian jailer, unsay akong buhaton aron ako maluwas? Ang tubag ni Pablo sa maong pangutana, nga mauusab ang akong gitubag sa batanong lalaki nga mitawag kanako sa telepono. Saligi ang Ginoong Hesus ug maluwas ka. Ug akong gipasabot kaniya kung unsa bagayod ang buot ipasabot sa pagtuo ug pagsalig kang Kristo. Ug higala basig mauusab kini ang imong pangutana karon. Unsa man gayoy buot ipasabot sa giingon sa Biblia nga believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved. What is it to believe in the Lord Jesus Christ? Tuuhi og saligi ang Ginoong Hesus ug maluwas ka. Atong tubagon kanang maong pangutanaha ning takna sa kahaponon, mga kahigalaan. Well, una sa tanan, mga kahigalaan, unsa may imong tuuhan? Kining giingon sa Biblia nga believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved. So una, unsa may imong tuuhan? Well, ang giingon sa Biblia, kay tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo. Ang kaluwasan, mga kahigalaan, tungod sa grasya pinaagi sa pagtuo. So unsa may kinahanglan nimong tuuhan, higala? Nahigmata ka na sa kamatuuran karon nga ikaw makasasala. Walay katakos nga muluwas sa imong kaugalingon. Wala gayoy mabuhat bisag unsa
nga maghatag kanimo og kaluwasan. Well, kinahanglan nimong tuuhan nga gipadala sa Dios ang iyang kaugalingong bugtong nga anak sa kalibutan nga si Hesukristo aron mo buhat ug muantos sa tanang gikinahanglang buhat ug pag-antos aron luwason ang tanang makasasala nga muduol ug mudangop kaniya. Kinahanglang tuuhan nimo nga si Hesukristo sa iyang pag-anhi dinhi sa kalibutan misunod sa tanang balaod sa Dios nga imong gisupak higala ug mianto sa silot ang matarong alang sa dili matarong ug nga karon ang tanang gibuhat ni Jesus ug ang tanan niyang giantos gibutang sa record sa tanang mituo kaniya. Mao nga si bisan kinsa nga mituo kaniya, ang tanan niyang kasalanan gipasaylo na. Ang iyang pagkatawo giisip ng matarong atubangan sa Dios o giisip na siya sa Dios karon nga murag siya ang mibuhat ug miantos sa tanang buhat ug pag-antos ni Jesus. Nakita nimo higala, nahimong kapuli si Jesus alang sa makasasala. Iyang gituman ang balaod ug giantos ang kamatayon alang sa mga makasasala. Ug pinaagi kaniya ang tanang mituo kaniya pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios. Gidawat ni Kristo ang ilang kahimtang aron maangkon nila ang iyang kahimtang. Giantos ni Kristo ang kamatayon aron sila dili mamatay. Mibarog si Jesus alang kanila ug siya ang gihukman nga mamatay alang kanila aron sila mapasaylo ug maluwas hangtod sa kahangturan. Mao kini ang klaro kaayong giingon sa Biblia. Matud pa ni Pablo sa unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 15, tinuod angay dawaton og tuuhan sa hingpit ang giingon nga mianhi si Kristo Jesus sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala ug ako ang labing dautan kanila. Matud pa sa Isaias 53 bersikulo 5, gisamaran siya gumikan sa atong mga pagsupak, gikulata siya gumikan sa atong mga kalapasan. Sa laktod nga pagkaistorya mga kahigalaan, namatay siya tungod ug alang sa atong mga kasalanan. Namatay siya alang sa mga dili matarong. Namatay siya ang matarong alang sa dili matarong. Mao kini ang giingon sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 18. Mao kini ang testimonyo sa Ginoo pinaagi sa iyang pulong ug kinahanglang tuuhan mo kini higala. Kinahanglang dawaton mo kini tungod kay ang Dios na ang namulong niini. Kinahanglang ibutang mo ang imong pagsalig niini tungod kay pulong mismo kini sa Dios. Kinahanglang mahimo kang kumbinsido niini tungod kay giingon kini sa Dios ug imposible alang sa Ginoo ang pagpamakak. Kinahanglang saligan mo kini tungod kay tataw kaayo kini nga gipadayag uban sa pinakataas nga awtoridad sa pulong sa Dios mismo. Sumukad to ang unang punto, unsa may angay nimong tuuhan, kinahanglang tuuhan nimo nga si Kristo mao ang Dios ug manluluwas, namatay siya ang matarong alang sa dili matarong. Ikaduha, unsa may buot ipasabot sa gisugo sa Biblia sa makasasala nga tuuhi og saligi ang Ginoong Hesukristo ug maluwas ka. Well, dili lang kini ang pag-uyon nga tinuod gayod ang testimonyo sa Dios mahitungod sa iyang anak nga si Hesukristo. Dili lang kini ang pag-uyon sa atong hunahuna, kundili ang pagbutang sa tanan natong confidence o pagsalig sa gipamulong sa Dios mahitungod kang Kristo. Dili lang kini ang pag-uyon sa atong hunahuna mahitungod sa giingon sa Dios nga iyang luwason ang makasasala, kundili ang pagsalig kang Hesukristo lamang gayod aron ikaw maluwas hangtod sa kahangturan. Mao kini ang pagtuo ug pagsalig kang Kristo lamang alang sa imong kaluwasan. Mao kini ang pagtutok
sa atong pananaw kang Kristo Jesus lamang, nga nagalaom nga siya muluwas gayod, sama sa pagtutok sa mga Israelita sa bronse nga bitin didto sa disyerto, nga adunay paglaom, nga sa ilang pagtutok, dili sila mamatay, bisan pag napaakan sila sa lala nga mga bitin didto sa disyerto. Mao kini ang pagtugyan sa kalag ngadto kang Hesus, ug ang pagsalig nga siya na ang mag-igo aron maluwas kini. Ang pagtuo ug pagsalig kang Hesus, murag sayon ra kaayong istoryahon, apan sa tinuod lang lisod kaayo kining buhaton. Tungod kay dili ra man gud kini buhat sa atong hunahuna mga kahigalaan, kundili sa atong kasing-kasing labaw sa tanan. It is the exercise of the heart. Mao kini ang pagsalig sa atong kasing-kasing kang Kristo, ingon nga atong bugtong Dios ug manluluwas. Makatabang baya gayod ang pagbasa ug mga ilustrasyon ug mga sugilanon mahitungod niini. For example, paminawan ninyo kining pipila ka mga sugilanon aron ma-illustrate nato ang atong pagtulunan mahitungod sa pagtuo ug pagsalig kang Kristo. Mga true stories kini nga ipaambit nako kaninyo ning takna sa kahaponon mga kahigalaan. For example, si Ann Smith, miagi og tumang kaguol sulod sa taas kaayong panahon, tungod kay dili gayod niya masabtan ang mahitungod sa pagtuo ug pagsalig kang Kristo. Ug sa daghang higayon, ang pastor sa ilang lugar mipasabot kaniya nga kinahanglang mutan-aw lamang siya kang Hesus. Apan wala gihapoy bunga ang iyang pagpasabot. Usa ka gabii giingnan siya sa pastor, "Na, wala na gyud ko'y maistorya pa nimo. Kay napasabot na nako ang tanan, tan-aw lamang kang Hesus, aron dili ikaw malaglag." So mipauli kining si Ann Smith nga magulanon kaayo. Apan sa kalit lang, mibagting sa iyang panumduman ang giingon sa pastor nga kinahanglang mutan-aw lamang siya kang Hesus. Diha-diha mga kahigalaan, miundang siya og tan-aw sa iyang kaugalingon ug misalig lamang kang Hesus ug mitugyan sa iyang kalag kang Hesus lamang. Ug nabatunan niya ang tumang kalipay ug kalinaw. Mas grabe ang sugilanon ni Mary Gregory. Tungod kay 14 katuig siyang nabugatan sa iyang kasing-kasing. Dili gayod niya masabtan ang buot ipasabot sa pagtuo ug pagsalig kang Kristo lamang. Kanunay siyang nangandoy nga makabati siya og pinasahi nga pagbati ug makabuhat siya og pinasahi nga buhat aron siya maluwas. Usa ka adlaw samtang nagbasa siya og usa ka sulat, iyang nabasahan ang mga pulong nga nag-ingon, "Kinahanglang undangan na nimo sa pagtan-aw ang imong kaugalingon, ug mutan-aw lamang ikaw kang Hesus." Diha-diha dayon mga kahigalaan, nasabtan niya nga sulod sa taas nga panahon, nagtan-aw di ay siya sa iyang kaugalingon, imbis nga kang Kristo lamang. Mao nga iyang gibalhin ang iyang pagtan-aw kang Hesus, ug diha-diha dayon nakabaton siya og kalipay. So sama usab ang kasinatian ni Sarah Margetts. Apan usa ka gabii, niadtong hilabihan na kaayo ang kaguol nga iyang gibati. Mi-decide siya nga mutambong sa evening worship sa simbahan sa iyang lugar. Giawit sa maong panimbahon ang himno ni Isaac Watts nga adunay unod nga mga pulong nga ingon ini, "But there's a voice of sovereign grace sounds from the sacred word. O you despairing sinners, come and trust upon the Lord." Midulot sa iyang kasing-kasing ang maong mga pulong, ug iyang nalitok, "Ha? Ingon ni ana ra di ay, musalig ra gayod kita kang Hesus." Nadutlan gayod siya sa mensahe sa awit, ug iyang gibutang ang iyang pagsalig kang Hesus lamang, ug nakabaton siya og kalipay. And by the way, kadtong batan-on nga akong gikaistorya sa telepono, pareho sila og reaksyon. Miingon po tong batan-on, "Ha? Ingon ni ana ra di ay?" Ingon ni ana ra gyud.
It is simply trusting in Jesus Christ alone as our Lord and Savior. Dili kita mo'y manluluwa sa atong kaugalingon, kundi si Kristo ang bugtong Dios ug manluluwas. Dili kita mo'y nagsakripisyo para sa atong kasalanan. Si Kristo ang nagsakripisyo pinaagi sa pagpaula sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo. Dili kini mugna-mugna lamang nga mga sugilanon, mga kahigalaan. Tinuod gayod kini nga mga sugilanon nga atong gitaho karon aron ma-illustrate nato ang kinaiyahan sa tinuod nga pagtuo kang Hesus. Mao kini ang pag-undang sa pagtan-aw sa atong kaugalingon ug pagbalhin sa atong pagtan-aw kang Hesus lamang alang sa atong kaluwasan. Mao kini ang pagsalig sa giingon ni Kristo nga si bisan kinsa ang muduol kanako, dili ko gayod isalikway. Apan okay ra ba nga bisag hugaw kaayo ko ug wala ko kapanglimpyo sa akong kaugalingon nga muduol ako kang Kristo ug musalig kaniya lamang aron sa pagluwas kanako? Okay ra gayod kaayo higala. Duol kang Hesus sa imong pagkaikaw. Iya kang dawaton ug hinluan ug pasayloon ug luwason. Karon pananglitan ug sa lugar nga imong gipuy-an, adunay dako kaayong hulaw ug wala nay tubig nga mainom ang mga tawo. Apan adunay atabay ang kapitan, abundansya kaayo og supply sa tubig. Tungod kay konektado kini sa dako kaayong tubod. Pananglitan og nagpa-announce ang kapitan sa iyang mensahero nga si bisan kinsa ang giuhaw, ngari kamo sa akong atabay, libre, walay bayad. O gawas pa sa announcer mga kahigalaan, nagpapaskil pagayod siya og karatula duol sa atabay nga nagaingon, si bisan kinsa ang buot mo kalos, kalos lang sa libre nga tubig. Karon, pananglitan og duna kay nahibalag nga tawo nga kakuyapo na kaayo sa tumang kauhaw ug hugaw pagayod kaayo ug mangutana, pwede ka kung mukalos sa atabay sa kapitan? Unsa may imong itubag? Of course, moingon jud ka og pwede kaayo. Apan hilabihan kaayo ang akong kauhaw, okay ra ba? Okay ra gayod kaayo. Di ba ang giingon sa announcer, si bisan kinsa ang giuhaw? Apan bulingit man kaayo ko, dili ka ko balibaran. Sigurado gayod akong dili ka balibaran. Tungod kay gipaskil sa karatula, ang pulong nga nagaingon, si bisan kinsa ang buot mo kalos, kalos lang. Pero wala man ko ikabayad, sir. Basta haragod og tarong ang karatula. Si bisan kinsa ang mukalos, kalos lang sa libre nga tubig. Pero dili man ko butante ni ini nga barangay, basin og alang lang ni sa kabarangay ni kapitan. Ang announcement nagaingon, si bisan kinsa ang giuhaw, ug si bisan kinsa ang buot mukalos. Wala may giingon nga mga kabarangay lang ni kapitan. Ingon usab ni ini ang kaso sa atong kalag nga nanginahanglan og kaluwasan mga kahigalaan. Gibuksan ni Jesus ang mga tubod ug mga atabay sa kaluwasan. Ug ang kaluwasan karon abundansya kaayo ug libre sama sa tubig sa atong ilustrasyon. Si Jesus nagabarog ug nagaingon, si bisan kinsa ang giuhaw, ngari kamo kanako ug inom kamo. Gipadala ni Jesus ang iyang mga magwawali aron magsangyaw nga si bisan kinsa ang giuhaw, duol kamo sa tubig, libre nga tubig. Ang buot mo kalos, kalos lang. Mao kini ang buot ipasabot sa pagtuo ug pagsalig kang Jesus, mga kahigalaan. Mao kini ang pagtuo ug pagsalig sa announcement sa maayong balita sa grasya ni Kristo sa kaluwasan. Ug ang pagtamod sumala sa maong announcement. Ang pagtuo mao ang pagkakumbinsido sa sulod sa atong kasing-kasing nga adunay kaluwasan diha kang Kristo Jesus. Ug gumikan niini nga pagkakumbinsido
Muduol ang makasasala kang Kristo ug maglaom gayod nga siya pagaluwason ni Hesu Kristo. Atong tan-awon ang lain pang ilustrasyon. Pananglitan, dako kaayo ka og utang. Ug wala jud kay ikabayad sa dako kaayo nimong utang. So imo nang gilauman nga kasuhan ka sa imong nautangan ug ipapriso ka. Desperado na kaayo ka sa tumang kaguol. Apan adunay manggihinatagon kaayo nimong higala nga nagtanyag nga bayaran ang tanan nimong utang. Ug dili lang na, nagsaad pagayod siya nga bayaran ang tanang utang sa uban pang mga miyembro sa imong pamilya nga posibleng naputos usab og utang. Ug naghatag siya og go signal nga bisag kinsa sa iyang family members nga utangan, dili lang magpanuko sa pagdangop kaniya, kay kalipay niya ang pagtabang sa imong pamilya. Karon mga kahigalaan, ang gikinahanglan lamang nimo, mao ang imong pagsalig sa abilidad sa imong amigo nga mutuman sa iyang mga saad. Ug isipon siya nga kasaligan gayod, ug mubuhat sumala sa iyang gipamulong. Ug tungod kay nagsalig ka man sa iyang gisulti, ug naglaom ka sa iyang pagkamatinud-anon, mawala gayod ang imong kabalaka ug kaguol, ug mapulihan kini og kalipay. Mao gayod kini ang gibuhat ni Jesus, mga kahigalaan. Mao kini ang mensahe nga gihatod nganha kanimo sa ebanghelyo ni Kristo. Si Kristo mao ang bantugan nga magbabayad sa tanang utang sa mga makasasala at tubangan sa Dios. Gibayaran ni Kristo ang tanang atraso sa hustisya sa Dios sa tanang mga makasasala nga nagtuo ug nagsalig kaniya. Mao nga kung mutuo ug musalig ikaw kang Hesus, siya ang nanubag sa tanan nimong atraso sa balaod sa hustisya sa Dios. Itugyan ang imong kaso kang Hesus higala, tungod kay humana niyang gipanubagan ang tanan didto sa cross sa Kalbaryo. Walay duda higala nga pagaisipon kang matarong atubangan sa Dios kung mutuo ug musalig ka kang Kristo lamang, tungod kay gamhanan siya sa pagluwas kanimo sa hilabihan gayod. Ug ang iyang dugo adunay gahom sa paghinlo kanimo sa tanan nimong kasalanan. Mao kini hinungdan nganong hugot kaayo ang paglaom ni Apostol Pablo. Sumala sa iyang gipamulong sa ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 12 nga nagaingon, nailako ang gituuhan ko, ug hugot ang akong pagsalig nga bantayan niya ang akong gitugyan kaniya hangtod ni adtong adlaw, meaning the day of judgment. Ang pagtuo ni Pablo mao ang pagtugyan sa iyang kalag ngadto kang Kristo aron iyang pagaluwason. Ug ang hugot nga gituuhan ni Pablo mao nga bantayan ug atimanon gayod ni Kristo ang iyang kalag hangtod sa iyang pagbalik. Mao kini mga kahigalaan ang buot ipasabot sa pagtuo ug pagsalig kang Kristo. Ang pagtuo nagagikan sa pagpamati. Sumala pa sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17. Samtang namati kita sa ebanghelyo, nagaabli ang balaang espiritu sa atong mga mata aron atong masabtan ang ebanghelyo ug aron atong dawaton kini sa atong kasing-kasing. Gipasabot niya kanato nga tinuod gayod ang ebanghelyo ug iya kitang aghaton sa pagdawat niini ug sa pagsalig niini ingon nga tinuod ug sa hugot nga paglaom nga tumano ni Jesus ang iyang saad. Mao kini ang pagtuo sa kasing-kasing nga makapahimo natong matarong atubangan sa Ginoo. Kung mutuo ug musalig kita kang Kristo, pagaisipon sa Dios ang pagkamatarong ni Kristo, isip atong pagkamatarong. Tanan natong mga kasalanan, pagapapason ug ang tanang gibuhat ni Kristo, pagaisipon nga atong mga buhat. Mao kini ang saad sa Dios sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 18 hangtod sa 21. Mao nga si bisan kinsa sa atong tigpaminaw karon,
Bisag kinsa pa siya, kung iyang tinguhaon nga siya maluwas, ug mangutana siya, unsa may akong buhaton aron ako maluwas? Usara ang atong tubag, mga kahigalaan, saligi si Jesus ug maluwas ka. Walay pagduha-duha ang atong tubag, nga basig maluwas ka kung musalig ka kang Jesus. No! Ang Biblia klaro kaayong nagsaad, believe in the Lord Jesus Christ, and you shall be saved. Ang pagtuo nga naghatag og kaluwasan, mao ang hugot nga pagsalig sa kinasuluran, nga si Kristo makahimo sa pagluwas gayod. Gilakipan sa pagsalig, nga siya muluwas gayod. Kung atong dawaton sa kinasingkasing gayod ang mensahe sa Ebanghelyo, sumala sa giwali sa mga apostoles, hugot kaayo ang akong pagsalig, nga luwason gayod ako ni Kristo. Mao ka na ang tinuod nga pagtuo, mga kahigalaan. Apan ang problema sa tinuod lang, madudahon kaayo ang makasasala sa Dios. Madudahon kaayo. Mao nga bisag unsaon nato og wali sa Ebanghelyo, kung dili pagabuksan sa balaang espiritu ang kasing-kasing sa mga katawhan, dili gayud sila mutuo og musalig kang Kristo, ingon nga ilang bugtong Dios ug manluluwas. Mao nga higala, hinaot nga giablihan sa balaang espiritu ang imong kasing-kasing karon, samtang gimantala nato ang Ebanghelyo dinhi sa kahanginan. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay 2:00 sa hapon sa panimalay ni Winstro ug ni Conchita hangad sa Unidos. Daghang salamat. Ang kalag ko may kahayag na, o kalipay na ubus. Ang kamit-mit akong likayan, suga ko si Jesus. May kahayag na kabangan, o kalipay na hiladihan. Naong ni Jesus ang nagsilak, ang kalagkuhayag na. Ang kalag ko nag-aawit na, ug nagdaig sa hari ko. Kay namati si Jesus karon sa alawiton ko. May kahayag kabangan, ug kalipay na hiladihan. Naong ni Jesus ang nagsidlak, ang kalagkuhayag na. Ang kalag ko may kapakuna, kuyog man sa Ginoo. May kalinaw kasing-kasing ko, nahanang kagoon. May kahayag kabangan, kalipay na hiladihan. Naong ni Jesus ang nagsidlak, ang kalagkuhayag na. Ang kalag ko may kalipay na,
Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.